Usa ka negosyante sa General Santos City ang pinakaulahing biktima sa pagpamusil. Hinoon, biktima nakalingkawas, bisa na sa grabing igo nini sa bala. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Padayon pa karong ginatambalan sa ospital ang biktima nga si Melville Romero, 40 anyos, negosyante o residente sa Barangay City Heights. Sumala pa nga banda 6:30 sa gabi pag-abot sa biktima sa ilang balay uban sa iyang asawa. Naghulat na diay ang duha ka mga sospek nga sakay sa motorsiklo. Diretsyong gipamusil sa sospek ang biktima sa makadaghang higayon. Pagbuto, last buto na ako nakita. Pagsibat, wala kayo ba, klaro kay ayoko na ang buto. Pila ka buto? Mga 5 guro sir, o ano. Unsay nang sakyan? Basta itom lang itong motor sir. Maayo na lamang nga wala madamay ang asawa sa biktima. Gilayong misibat ang mga sospek sakay sa color itom nga motor. Dali usang magidala ang biktima sa ospital nga parayon pang ginatambalan sa kasamtangan. Si Romero ang pinakaulahing biktima sa sunod-sunod nga kasong paghamusil sa Jensen. Nakuha sa crime scene ang 7 basyo sa .45 nga pistola. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.